matagad law mo bangon sa kasakit. Walay pag-asa lami matugog balik. Mga problema ang alisod halos dili masulbad. Bisag dilalim ipakita nato atong abilidad. Di ka makaton kung di ka masipyat ang kalampusan, kay walay shortcut. Ang importante makapot ni mo bahalag dugay ang proseso. Ang kinabuhi puno sa pagsuway. Bawal mo asenso, daghan maglaway. Atong mga problema iyahay lang tagdala. Kung masipyat ka daghan magkatawa. Apan bisan unsay unos nga moabot. Kung muasenso ka ug malampuson ayaw ko usabong kalimot. No, maglakaw nga walay kapadungan. Undang na maunay hungong akong nadunggan. Usay gusto na lang mapaway para mahuman, pero di mahimo kay layo na tag naaptan. Maghugi ug maning kamot ang kay daghan pag nakamenos. Di ba apekto sa palibot ug istorya sa mga tao nga way pulo. Ang kinabuhi puno sa pagsuway. Bawal mo asenso, daghan maglaway. Atong mga problema iyahay lang tagdala. Kung masipyat ka daghan magkatawa. Apan bisan unsay unos nga moabot. Kung moasenso ka ug malampuson ayaw ka usabong kalimot. Ayaw ka usabong kalimot. Human sa kangit-ngit na ay kahayag. Ang mga luwa sa pagbako mahuman ra atong pagantos. Yeah, yeah, di ta paburan sa panahon. Isalig lang tanan sa Diyos. Mga kasakit o kalipay parte nas kinabuhi. Yeah, yeah, anda maimuhang kaugalingon sa pagsuway nga moabot. Senso ka ug malampuson ayaw ka usab o kalimot.